ug unsa man gyud ang estado sa relasyon ni Ella Cruz ug ex-PBB housemate Bret Jackson. Sayri sa showbiz chika ni Crystal Clemente. Teenage actress Ella Cruz ni angkon nga dating sila sa ex-PBB Teen International housemate nga si Bret Jackson. Kung tan-aw ng mga Instagram account sa duha, makita nga kanunay gid sila nagapost og mga hulagway nga managuban sila. Apan giklaro sa batang aktres nga ang estado nga dating dili nagpasabot nga aduna na sila'y committed nga relasyon. Matod ni Ella nga manglaag daw sila kuyog ni Bret from time to time, apan kuyog yun daw iyang mama o dili gani kay in groups yun daw sila. Dugang ni Ella nga sa pagkakaroon wala pa sila'y formal nga relasyon kay gusto sa dalaga nga mas maila-ila pa ang Phil-Am nga actor. Sa dihang gipangutana ang aktres kung unsa iyang pinakaganahan kang Bret, sigon ni Ella nga ang pagka-caring gyud ug ang effort ni Bret nga mo-text kada adlaw ang iyang pinakaganahan. Sa pagkakaroon, gusto ni Ella nga chill lang sa adlaw sila ug i-take it slow lang sa ang mga butang. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.